baron nga akong balak nga nagduluhan. Ang Ginoo maoy akong pastor. Ang Ginoo maoy akong pastor, wala ako magkinahanglan. Iya akong gigiyahan sa lapyo nga sibsibanan sa baka. Iya akong gigiyahan sa kilid sa pahulayan, diin dito makita ang walay timig nga tubig. Ipabalik niya ang akong kalag aron sa pagsubay sa matarong nga dalan. Aron sa pagtahod sa iyang ngalan ug mahimo pa akong subayon ang bakilid nga landong sa kamatayon. Wala ko'y gikahadlukang mga panulay tungod kay anaa ikaw kanako. Kinahanglan imong pangandaman ang pag-abot sa imong mga kaaway. Imong giduhigan ang akong ulo sa lana nga naggikan sa nag-awas nakong tibon. Ang matuod nga kaayuhan sa akong kinabuhi mao ang pagsulod sa panimalay sa atong Ginoo hangtod sa kahangturan.